everyone, it's the Princess and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Pero wala ko kay Bao guys kung asa niya ko sa Facebook pa or sa YouTube channel ba. So karon kay mag-vlog ko kay mga ligo mi og panglaw. Kay Valentine's Day ron. Daghan jud karon ang kana mag-date guys nga mga mag-uyab guys. Ang kita ng anime mo mga kanang uga kay wala tayo yung kami gani. Ito ni sa luma guys. Apilon jud ko nimo no na ako uyab. Di ka nang Nakoy uyab na sa squad. Pero okay naman kay Ikaw na kayam sa squad? wala yam mo pare. Na oy. Kinsa man? Na oy. Ay naa si Roy. Ay ko na pakilig ko na to mga auntie. Ay mo na akong uyab git makadate ako niya. Na si Roy. Mo na ako makadate niya si Roy. Uyu. Ako nang uyab ako. So guys, ari na lang sa ko dire guys back-ride ako. Ay back-ride ba ni? Ay punsit kay kanang kay init pakaron kaayo guys so na kanang alas 2 ay kanang hapit pa magkuan mag alas 3. So guys, naa mi sa ICM guys, kanang mag-grocery na mi dili lang mi mag-video kay bawal sa sulod mag-vlog. O magkita ta later. Magkita ra ta later kung sa among palito. Bye-bye. Naka-grocery na kaday. Nag-translate ka ng pagpapautong mo. Parang niya. Hello, salamat, Snake. Snake na mo bayad. Ha? Salamat. Okay na. Okay na ka? Oh, okay na daw siya. Hello. Oy, boss. Ansa? Galang kag buwak. Dili. Ano man? Mas ganay ko touch. Mas nice ang Dutch no. Tangan mo, buwak or buwak? Buak. Ano buwak? Mas ganay ko buak eh. Buwak ni wa. Alam mo diri? So, naman namin og pang grocery, naa namin dili sa ang sakyanan manglakaw namin guys. Og see you later. So asa kung gisig yung latod na ba o pa? Kibaw na pero ano na sa panglaw. Ato bit panglaw na. Mo ka. O sa i-celebrate na to ron. Ang celebrate ato karon ka mga ligo ta. I-celebrate na to Ang anniversary sa Visayas. Happy second anniversary. Happy second anniversary sa so only 2 years ago. A few inches later. Day, asa ka doy? Natag diri sa ano. Wow. Nice. Morning balay day. Morning balay Snake. Tara guys, pasok na tayo sa aking bahay. Wow. Dato. Wow. Kanindot gini mo balay day. Yeah. O itor ko sa balay. So karon kailangan na diri sa ako ang balay. Nakasulod na mo diri sa kanito mo ito ta mo na ako. Kusina. Ay kada mo na. Dili ko bigyan yung balay kino. O sige. Ato ka. Pila ni ka kwarto, ma'am? Daghan. Ito ba na room? Ato to kwarto na number 1. Ipakita kwarto number 1. Mana ang kwarto nga number 1. Number 2. Number 2. Sige, open. Sulod. Sulod number 3. Mana room? Oh, room ko matay na break na siya tin. Bigya, number 4. Number 4. Di ba kadako? Isira ang mga rooms te. So guys, ato na to ako ang bana guys. Nag-video na eh. Nag-video mo na eh.
Kalang-lang. Wala ka dyan. Nag-video man di ay. Dag, ito ko okay ka. Datong nakaday. Iwas ang vlog o niya ha. Sige, bye na. Bye-bye you. A few inches later. Hi, mayong gabi everyone. So, nakapahoy YouTube ko. Jugo gamay guys. Nakatog Jugo pagabot kay medyo gikapoy Jugo pagbiyahe gikan ganiha sa Korea ug kanang dire so karon kay mao ni ako ang kwarto diri ko nato sa ubos ganina nga. Kanya di manaog sa ako di ay gawas ako. So na dire si Ate Tony nagluto niya ang kuan na bisa. Misa dire mga oron niya na dire si Ate Tony nanghugas og plato na nagluto. So maoran na. Dalaga na tao dire. Nabot na si you hayo. Musta? Ito, kumusta ito sa luto dira? Kung kanahi, wala si Papa. Ay di gikan pa ko natug te gikapoy Mao ka. Sige, ikaw mo, pari ako kung ikapoy. gikan ko sa biya. Ako diya, gikan mo sa ko sa biyahe. Pag ato sa ikaw sila ko, interview sila dito kay anniversary man ako. Sige. Sige, baba dito ko salamat mo ta dagdaga mo pa ka. Lalo. Ayaw tan, belum. Lalo ba? Sexy snake. Udah kitog no. Ako si Pao, naman na may mga magtisil. Mga kanta na. Happy anniversary, Alam mo nga na si Chris guys! Brown, eh. Yay! Gabi-gabi ako. Happy. No, na to.